Mangigsoon na dunay daghang mga Kristiyano nga andam mahimong mga higala ni Hesus sa maayo nga panahon. However, adunay gamay nga mga Kristiyano nga tinuod nga mga higala ni Hesus nga ilahang gakson ang cross sa tanang panahon. Nga gusto lang nga ang mga tagahanga ni Hesus ug sa iyang ebanghelyo nga mosuporta lang kung maayo ang kahimtang. Magigsoon ang ato ang Kristiyano nga kinabuhi usa ka makaunayon nga panagsangka. Dili gayon nato kini hikalimtan. Kitang tanan matintal sa pag-iskapar gikan sa realidad sa atong sitwasyon from time to time. Nevertheless, si kinsa kadtong mulahutay hangtod sa katapusan maluwas ug adunay mabungahon nga kinabuhi. Dili kita magdahom nga adunay mahimayaong katapusan ug kalipay kun wala kita magpaagas og dugo, singot ug mga luha dinhi sa kalibutan para sa kayuhan ni Kristo ug kayuhan ngadto sa atong isig katawo. Ikaduha makiigsunan, miingon si Jesus, may makuha ba ang tao kung maangkon niya ang tibuok kalibutan apat kawad-an siya sa iyang kinabuhi? Or unsa man ang iyang ikahatag isip baylo sa iyang kinabuhi? Sa laing mga pulong si Jesus miingon nga dili importante kung unsa kadaghan sa kwarta nga imong naipundar o naipon o unsa nga sakyanan ang imuhang gipadagan o unsa nga bisti ang imong gisulob o unsa ang imong natapos sa pagtuon. Basin nagpundar ka sa imong kinabuhi aron makaangkon og binilyon nga mga salapi ug ayahay nga kahimtang ug seguridad. Apan kawang lang ang tanan nimong gibuhat. Imong na miss out ang tinuod nga kahulugan sa kinabuhi ug ang tinuod nga bahandi sa gugma. Ayaw paghimo sa sayop nga kanunay maningkamot nga himuong mas sayon ug mas komportable ang kinabuhi para sa imong kaugalingon. Matapos raon niya ka nga mag-antos sa ilabihang kasubo o grabing kamingaw. Ikatulo, miingon si Jesus kay ang anak sa tao hapit na moabot uban sa himaya sa iyang amahan, kinuyugan sa iyang mga anghel ug unya balusan niya ang tagsa-tagsa sumala sa iyang nabuhat. Klaro kaayo nga si Jesus dili magpasulod kanato sa langit tungod kay misulti kita nga bituo kaniya. O giklaro gayud kini niya sa laing mga pagtulunan sa tibuok ebanghelyo. Diha sulat ni Santiago chapter 2 verse 19, ikaw nagtuo nga usa ang Dios, maayo ka na. Ang mga yawa nagatuo usab ug nagkurog. Dugangan nato pagpamalandong sa sulat ni Santiago chapter 2 verses 14 to 17. Nagkanayon. Unsay bili mga igsuon ko kung ang usa ka tawo nagaingon nga aduna siya pagtuo apan wala siya buhat. Kung ang igsuong lalaki o igsuong babay walay mga sapot ug nanginhanglan og pagkaon sa matag adlaw ug miingon ang usa kaninyo lakaw kamo sa kalinaw ug pagpainit kamo ug pangaon kamo og maayo apan wala kamoy gihatag kanila nga mga kinahanglanon sa ilang lawas unsay kapuslanan. Maingon usab ang pagtuo kung wala kini nga mga buhat patay kini sa iyang kaugalingon. So unsa may hagit para kanato mga igsoon? Ang paghimog mga buhat sa kaluoy karong adlaw. Ug unsa man kini mao mga buhat sa kaluoy? Pagpakaon sa gigutom, paghatag og kapasilungan sa walay puloy-anan, paghatag og sapot sa hubo, pagduaw sa masakiton o pagbisita sa mga piniriso, paglubong sa patay.
ug labaw nining tanan ang paghatag og limos ngadto sa mga kabos. Hinaot unta. May palihog para sa katilibanong pagampo.